Hello! Welcome to my vlog. Manihapon ta ninyo mga higala niya. Akong sudan is tinua. Ay, hala, sus, ginoo ko. Yabo pa jud, oh. Tinula nga gisaw. Kaila mo gisaw? No, kuana siya kanang talagsaon ramang gud na nga isda. Di kayo siya common nga isda. Gisaw, very fresh. Diri ra gid ni sa amua, sa Lapu-Lapu ra gid ni nakuha. Unya, tinula dagko kayo ang gisaw na raw. Na dako kay ulo. Ako kay ulo ang gisaw mga higala. Kami kayo. Nya ako ra gid unta iko ana nino kay akong lamas kay sibuyas ra gyud. Sibuyas ra gyud akong lamas. Nya dayon og usa ka emperador nga suka. Magsuka ko. Mani akong usa ka emperador nga suka. Mga unmi niya. Di man magpakita ang isa. Sige. Mga unta ninyo mga higala, gisaw. Very fresh nga gisaw. Ikog sa gisaw. Gisaw niya, sausaw diri sa suka. Niya ako imnunon kay lemon. Lemon sa akong imnunon. Medyo napagaw-pagaw ang tinda. Nahon ang ulo sa gisaw. Ang gisaw mga higala is dagko kay ni siya himis. Dagko himis niya kanang humok siya unod puti. Nga, di ni siya nagkagukong nga may ragbukong.
Saan yun? Ayun ako. Hmm? Ayun ako. Mm. Okay ka lang dito. Ayun ako. Nay mo tanay diha unsay kuan lagi na na-close akong video. Na nalubat na ko da. Nay mo tanay unsay naong sa gisaw mura-mura ra na siya o milkfish murag bangus pero mas dagko siya kimbis. Madagko sa siya o. Dagko sa siya o. Mura-mura ra. Dagko lang himbis. Pero mas lami ang gisaw.
Na dinhi lang ko to mga higala mauto ang akong sudan gisaw nga dinhi lang siya ari lang siya makuha sa among kadagatan diri sa Lapu-Lapu. Daghang salamat. Og shout out di ay ni Wing Wing og ni Mark Jamson. Salamat.